Bangol ang usa ka 37 anyos nga babae sa Cagayan de Oro City human gidunggab sa iyang kapuyo ato sa bispera sa Pasko. Rason sa krimen ang giingong pagbalibad sa biktima sa paghatag og kwarta nga pang-inom sa sospek. Nakaalerto si Cyril Chavez. Samdan og daling gidala sa ospital ang 37 anyos nga babae nga residente sa Western Culambog sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Human gidunggab siyang mismong kapuyo. Sigon sa Agora Police Station nga nahitabo ang krimen pasado alas 11 sa gabi, bispera sa Pasko. Migawas sa investigasyon sa PNP, naglalis ang duha human mibalibad ang biktima nga muhatag sa sospek og kwarta nga pang-inom niini. Ang atuang suspect is nangayo og kwarta para iya dong ipalit o ilimnon. So wala na tagaan sa iyahang live-in partner nga babae katong atuang biktima. Mao na to nahimong rason sa iyahang nahitabong pagdunggab sa iyahang mismong kabanay. Daling miikyas ang sospek human sa pagpanunggab. Ginapangita na sa PNP ang sospek. Sa ulahing impormasyon sa kapulisan na discharge na ang biktima gikan sa ospital. Busa ginapaabot na lamang sa otoridad nga modangop kini sa ilang buhatan o formal nga mopasaka og kaso batok sa iyang kaipon. O galing magpasaka og kaso ang biktima, posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9262 o Violence Against Women and Their Children Act ang sospek. O gato pong i-encourage ang katong biktima nga mopasaka pod og kaso sa batok sa iyang live-in partner sa atong suspect. Kauban si Jade Gavas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.